kining ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, dili tanan mo gilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, ayaw ipa ang piso samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kun ako ang pasultihon. Nginang Fon Morales and then my partner sa nako na dinipita si Juan Litayan. Kumusta ka mo tanan karon mga kala at ang mga kasama sa kahanginan? Okay, kumusta ka mo tanan? Asa bida always say a prayer karon ay kitang magsampit nga tustong labang magagawam. Una ginistan ang pag-ampo panalangin ngadto kaniya. Lord, thank you kay Lord sa imong mga grasya nga imong gihatag kanamo matag adlaw. Salamat kay Lord. Okay. Buno, ang suwatan po karon itong atagan ng pagtagad, no? Pinadaakin ni susak ka lalaki nga nagpatago ang sangan nga Sidro. Kaya matanong doon sa radyo ni Ray Arellano. Kaisunan, ang atong sender, si Sidro. Kaya ako problema ba inis kong amigo taon. Sugamak taon ko ani tawhan na taon. Pero anong sige kong taon Edgar no, Edgar Ramos. Inani ko problema na ko Gar. Inani ko magsugod ng mga panghitabo ha. Kinsira ang iyang asawa. Kinsira, kinsira. Kinsira iyang mga anak. Kinsira, kinsira. Kinsira ang iyang ugangan. Kinsira. Kinsira, kinsira usab siya kasla. Kinsira, kinsira ang mga asawa niya kinsira. Magaway maglalis gyud sila. Mag-ilog kung kinsay mauna. Kay ang bana usara og sila kinsira. Kinsira iyang asawa. Kinsira, kinsira. Kinsira iyang mga anak. Kinsira, kinsira. Ako lagi taklak to pre kay napamantog gid to'y sumpay pre. Ay mahamajog ka limong ko ni Wong giwit. Nagminyo ka usa ka duha ka tulo ka upat ka lima. Ano to? Pero wala lang kapoy nagkanta pre na bro. Pagaw tag samutan ni pre nya. Unsa man? Unsa man bay? Ha? Moingon ako nimo. Si Dutol, di ano mo tungo ni Dutol. I love ikigaduyog di yung si Dutol. Ako Tony, pre na ko uli mo pre. Baytolyo unsa may ato ha? Ha ikaw gid. Yes, of course. Ngani am gyud ka bebe unsa man? Ha? Makaduol ba ko diha pre? Sib kaduol ka na kas duol. Sobra siya. Sige. Dali maglips on lips ang duha. Kadiyo tagol pre, kaya nga nung was the matter. No matter what. Probida, naunsa ba taon ka, nga, was the matter, no matter was. Pagilo mong duha, oy! Iparihasan baya mo. Mabuang lang ang maminaw ninyo. Hey, mother, don't be including. Sa? Kuan ba, pagapil-apil taon, amor taon, para rin sa mga batanon nga. Payong tanong kaning takuri. Pagilo mo duha, pre, dinhila na pre, tol. Magsamo, kis nanay, ito sa babaw na. Okay, tol. So, what's ours? Ha? Ours? Oh, unsay ato ba? Unsay ato? Kasan di mo. Ano naman? Maninuod rin kasi mo English ba? Unsa mo tawag ka? Maninuod ito. Nga naman, laon ka ito, what's ours? Your English is very deep. I cannot swim. Ano di ka sa buta to, ha? What's ours? Bungots ito, Tunya, asa naman itong anak mo, ha? Anong wa naman sa binhis, bay? ay naara to diha. Sige mo naglaang ng mata. Ay pasag di, oy. Muuloy ra nagutumon. Mauna diha. Muli nagmukaon. Dili ka di makabaw-mutabang sa mga buluhatong din sa bahay. Madugay ng bata. Maduklan ko magdula. Ay lunda pa niyong, oy. Suwaye, di ba kita mo'y mag-scatter buha nga ka? Sa scatter. Ha?
Sige, gawa ng scatter, no? Abadi ay, way! Takdang tang girli. Kasing girli. Kanagong silingan Kailaan na. Kanagong silingan na to nga. Tirada kayo. Ambot-ambot. Huwag ko kailaan na. Basta ayaw yung pasakiti atong anak, ha? Buhatong gana ni mo, Panyong. Kanang naong ni mo, malumping yun na. Sabag na ako niya, oy. Basta ayaw yung nagbuhata, ha? Kay usara tao nakabuok atong anak. Naglisod pa man gani kag manglisod pa gani kag nakapanganak-anak. Hello. Ay! Unya, wag ka ganahis. Ay, di ay. Basta ayaw gyud Panyong, ha? Ayaw gyud. Unsa rin, tol? Kaswerte dahil mo, no? Lisod mo ni gwapo ta, tol. Saingan! Kuan ba, lisod ning gwapo ta ba? Temparagon. Unsa man, tol? Ako lang iklaro mo sa kanay po, eh. Kung tinuod bang guwapo or kasuwate, eh. Ay, pagkakidort di mo. Unsa naman ang anak na to niya? Dili na kamaong manguyab. Sa? Wadyo ko kabantayan ang bataan nga may kikaubang babae. Bisag kuyog-kuyog na lang unta ba? Bahalag dili pa uyab. At least, magkasiguro ta nga dili na bayot. Sa? Eh, murag duda ko ng bataan, oh. Dili ba ka bayot ng bataan? Hilom da. Parihas man ni mo nga way giliatan hastang bayo tukbon. Baka na ito niya, eh. Isgutan ang mga naglabay na. Ay, kung dili ka gustong hisgutan na, ayaw apil-apil atong anak sa imong kahangol. Surti lang ka, nga uwa ko'y nakitang ebidensya. Kaya na may nakita pa kong ebidensya, oy, habwa, ginang tinain mo Panyaw mo. Tonya! King, tol. Tol, ha? Tol nyo. Tulyo di ay. Kuan ba, kanang imong uyab, kitaan mo, anak. Uy, unsa, sige, makita na. Pero cellphone ra noon. Gikita yung cellphone. Ang tinood ba, tol ba? Tol gams. Tinood ba? Wa pa dyan ko kakita niya ng naong niya personal. Mo ba? Pero gwapa kaysa siya profile picture eh. Kanang dili mo kung pakita niya. Unang dili sa siya, di na lang sa siya mapakita siya nawong. Mo ba? Ano mo siya pakita siya yung naong diya cellphone, ha? Ikaw, saan? Ganun mo magkapakita siya mo naong nga to diya? Wow ko, tuloy, wow ko. Wow man ka, ha? Ang naong kay naong ni mo? Ay na, lagi, pero di magtagwapo. Ang ako, magkakita siya sa bina. Kung kaya makita siya sa akong nawong. Anya? Maunsa? Dili kayo maagagway ba? Ma-turn off siya ni mo? Ha? Mo ba? Mo na ibuti mo ipasabot? Ang Naunsang mataganan sa ni mo da, bisag ba? Ay, saban niya, ay. Naunsa ang taon ka, ay. Imo na ikauwaw, imong naong. Naunsa biya ka, kanugo na na. Wa man ko makasabot ani akong nawong gutol. Mo ba? Huwag ka kasabot? Kung sabi ni mo, sabtiya na imong hitsura. Wa ko kasabot ani tol. Nautaw na maling nawong nga uwa. Abi na ko, waka kasabot na imong naong, kaya naduda kag naong ba na o lubot. Kay, di mo sa nang gitiwasan tol, oy. Ay, kauwaw imong naong taon, oy. Angay kang proud na imong naong. Sabi oy, proud. Lagi. Proud kay ka na. Ang uban kaya na, maingon mga kininaw nga, endangered species na siya. Mao nga, paggaan ng naong ni mo, ha? Kaya inyong naong, atiman na ni. Sabak ka dito, unsa, binuan naman ang imo tol. Di lagi na binuang, tinuuri, suway na panggao, di ba? Sige lang tol. Narong sunod buwan, ha? Magkita naman mi. Mao nga, ako ng pangandaman. Kana, mo ni angay mo buhaton. May uyab niya akong amigong Tagalite. Pero wala sila magkita sa personal kay mag-video call naman taon sila. Pero sila, magkita na silang naong kay magtaguay siguro. Kay mauwaw akong amigo siyang naong. Unya, usa ka adlaw na. Hello, babe? Yes, babe. Nagunsa mo ka? Niya, nagsuroy-suroy ko sa among yuta, babe. Ibaw na ka. Mao ba, babes? Ikaw, babe, nagunsa ka diha. Adi naglantaw-lantaw sa sakong yuta dire. Ay, nasa nagkayuta diha, babe. Oh, bisoy, gisuglag ka ang. Nang kalimutan dire, naglibo pog unsay akong tanong ani? Abi na pog yuta nga, dunay mga kalubihan, babe. Wa, bisoy. Gisuglag ka ang. Ang lubi ba? Ang lubi gisud ka ang. Kapit na lang magkita, pero wag ihapon ko kakita sa imong naong, babe. Sige lang, babes.
makakita ra ka na ako, Bibs, ha? Nag-abot sa adlaw nga atong kasabutan. Ano di mo ka magpakita, babe? Paano lang, basta, Bibs, ha? Ha? Magkita lang kita, goon, magkita ta. Nya, basta ha, sugaton ko nimo sa barko ha. Oh, lagi, sure. Nya, unsa may sinina nimo anang asalubon, babe? Kay ako mag-green kog sinina. Nya, ana sa kilid sa may damyo sa barko kung magkuhat nimo. Okay, Bibs, okay, ha? Magkita na kita, Bibs, ha? Ako nang i-surprise ni mo, Bibs. Okay, babe. Ang sinina nga kung isuloban na, Bibs, ka ng blue nga t-shirt, ha? Blue, Okay, babe. blue. Sige, babe ha. Matrabaho sa ako, babe. Sige, Bibs, bye. Amping na, ha? Salamat, babe. Bye. Tol, dungog ka. Mo to ko uyab, mo uyab, tol. Magkita mi karon sunod buwan, ha? Og sabutan din mo kasal, tol. Berbeda na. Mao ba? Oo. Surtihan mo tuloy. Sulusuro yuta. Lima ka na, yuta. Tingog lang sa daan. Pastilan, hut kayo, hut! Huot, niya init pa yun. Muna yung naanak ko niya, tol. Tingog lang daan, tol, pita. Murag, manginit na ba ka, tol? At bitaw kay tingog. Purbida, no? Mao ba, tol? Paminaw ko, tol, no? Kita na mo ba? Labi siguro ba? Unom, karawon ako makaya, tol. Purbida, gro, Kita gamyan pa na, tol. Labing minus, ha? Og aritam lukad sa labing taas, ha? Mga napo, nga tol. Grabiha! Grabe mo lang, kini, grabe. Grabiha! Buti mo, tol! Agoy, bungot sa itoy ni mo yun. Bida, haka, gidi mo, eh. Basta inikanin niya, tol, ha? Kuyog ta, tol, ha? Buwasa mo ko kuyog! Kuyog tayo, nagsugat niya ba? Unsa mo magsamo ko ninyo? Di na mo ka lugar. Ikaw lang, oy. Basig mauwaw pa siya ba? Mao nga, kamo lang sang duha. Unya na magkuyog ninyo, kanang magkita mo. Anak ko ipaila niya, unsa mo ka? Okay, tol. Basta pangandam lang, ha? Ako minuwi po na po. Kay pangandam, unsa mo ka, oy. Napuok round. Kaya, bebe. Paminaw na to. Hindi ko man napuok round. Napapag-itlog. Kakidot, di mo to. Ingon ini kay excited akong migo lagi nga magkita taon siya siyang uyab taon. Wa kuno siya kasabot ang gibati. Kayo man siya sali taon siyang naong malipay siya kung magkita na kuno sila. Pero nabalaka po siya kung unsay reaksyon sa iyang uyab kung makakita siyang naong. Pero samtang ni singabot ang adlaw no. May naitabo di maayo. Sidro, Dong. Naibaw kas balita, Dong. Ano mader ha? Si Tulio nga imugong katubang imo Ko amigo. na disgrasya. Nabangga ang gidaan niyang motor. What? Asa ko hospital yun eh. Ay, usara man ko'y ospital din ni sa ato. Pero wa kayo maun sa hospital yun ay. Okay raman. Di ba? Wa siya balik. Wa. Ay, salamat taon. Wa ay pangos. Wa. Ay, salamat. Buhi pa. Buhi pa. Oo, no? Salamat. Naon sa rin si Anay? Nabungi ra. Bangas ka. Pagkakidot. Tol. Musta na ka, ha? Uwi na, tol. Matik. Unsay matik, ha? Probida. Patik. Di kay matik, ha? Unsa man taon, kay? Si mo din bliskad mo nung nagmayo. Saon man na taon. Bungi mo kag mayo taon. Saon ni Manny, sa motor kita na mo uyab. Wa man ka pakita niya sa video kay para ma-surprise niya sa imong naong. Nabungi pag yung ka. Sa motor ni Ron. Ikaw na, Jaw. ikaw na, love ba? Kuya ba? Unsa? Ikaw mo, ako ba? Ikaw ba? Ako ba? Tilan. Ngayon taon ako. Please ba? Arig, maglugay ane. Unsa di mo dugay? Ay bisulti ana. Wa ka mamatay tol, bugi ra man ta. Ang anong nawa mo taon ka ha? Kung tinuod kang mahala na bayana, bisan pag unsa ka, nabuak ng imong basta makasulti lang ka, padawat siya nimo. Ay! Bugi, ako kaya, yun ako kaya. Mauwa ko, Dol. Ha? Mga, please. Dol, bagyo. Ikaw na sugar niya. Ikaw ay paila niya, mga, kuko. Kukunda? Basta ikaw lang, ikaw, kuko. Ikaw lang. Oksina.
Sinina. Di na ang sa apelido mo dabi? Di na kaustot. Ito yun ang kilakihat. Please, Rul, please. Ikaw na, bahala yan, Rul. Lagi suod kay Miss kong amigos Tulio, ako lang sa tumanan siyang gusto. Mao to nga ako misugat sa babae. Kung nga nagpailang ako ko. O niya, niya ako spare. So, kuhag sakyan taon. Green ko siya sinina. Uy, kano natin galing na sa may tambyo? May babae na green usil. Maunat tingali na siya. Pida no doolo na gawi. O, makaila tingali siya na ko. Kay Bloom sa akong sulog. Sigon sa ilang sabot. Doolo na gawi. Tagpo yan ba yan na? Lindot ay tingog. Nagtalikod ba? Ako kabito, be. Kuko? Kaluha mo? Bangas ka. Kaluha. Libat ko diyan eh. Taas kay suwang. Bangas. Kuko, babe. Kuko, pagkakisa ko, babe. Ay, babe. Isusmiday. Ay, kung gaksa, di kus kuko. Kargador ko din eh, ma'am. Adihan na ka. Kargador, karga ka? Papa, dili. Kuko, ayaw kong biyahe. Kuko! Mao niya ako problema ron. Kay biya ko sibat ko. Nya, di ka na ba siya biya na ko? Kaya ako kunus ko. Mao na gidaalan ako sa bahay. Pero tisuko ang nanay tatay na ko. Saan mo rin ako? Di man sa ingo no nga, manaway ta. Ang ako ba, sultihan nakakaunok ko tinuod siya nga, dili ko tinuod nga kuko nga iyang uyap. Pero, dili mo sa siya matuo taon. Masa ba ako buhaton na ni Bam? Palihog ko, tabagi ko niyo di habi, basahi ko niya babi. Palihog be, kung kamoy pasultihon, sidro. May adlaw. Hello, Jen. Okay, Ate Bres. Okay, akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon. Ug Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol nato, katutaas og sugar. Ayun si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig pa diuto nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon unay ka mukaon sa imong paniudto. Maghapon, ini kagabi, sa di pa ka makaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan sa kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Og alang na itong na problema, bahin na ning kidney o UTI, ayaw nagkaguol, di na mo angay mabalaka. Tungkol kay doon na makatambal, makaayo, makapaalibyo. Anang atong kibati, bahin na ning kidney o UTI, kinimao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan itong mga kaigsuunan nga migamit sa tuang Said Liniment Oil, thank you yung kayo tanan. Kamu ang naghimog number 1 sa atong number 1 nga tinuod. Gumuwag tang sa panot, pamaol, parkit, kalawasan, barikos, weds. Katul-katul, kutos, kabataan, ilikay, paginta sa dinggi, atong dapi-dapi. Kung manghaplas ta sa tuang Said Liniment Oil, atong dapi-dapi, nga magsakit, mawag tang ka na, bagtak ka, bagngulngon, mawag tang ka na. Pinaagi sa tuang Said Liniment Oil nga anara, mapalit sa butika, di ba kayo gili? Butika rin yun mga igsuon. Ang atong tinuod nga haplas kasi Liniment Oil Gums, di gina mapalit bisag asa. Ari lagi na sa mga butika. Butiki lagi na. Butiki lagi na. Ang mga nabatun-an na magunagan, sumunang kusugay na ron sila. Ang atong pinangga kay nga mga tao, nga mga tigabitan na to, no? Nya ato lagi tas butika rin kita magiging na butika rin kita. Wa gina balikan lain butika rin. Pero naa sa option Gums kanang sa Facebook Gums. Option na to, option. Ato na to, atong iupin na to no bisitahan na to ang page Said Marketing.
Type na to ang Panyawan Herbals, mga igala. O ayaw kalimot atong i-like ang page, no? Na makita dito tanan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products seed marketing, mapalit na po na to sa Shopee! Kana. Una diha mga igala. O dahil letas butika, Shopee. Okay, mo lagi natin noon. Shopee, butika, Shopee, butika. Ang tinood nga haplas nga seed element 12. Okay. Thank you. O yan ni Dado Adolfo sa Punay Aluginsan. Punay, siyo tagadto sa una no. Punay lisulti dali sa punay gadto tada. Luoy ko niyan manigya ni sag. Daghan ko mga kaliwat ya, Gabs, mga lupis Gabs sa punay. Daghan nagprinti da Gabs. Lupis, daghan ko pero biyag la taon. Mao dai kay kani si Dado Adolfo kay lab kay ni sa nimo. Das punay ingon siya kay kay ko anang gulyat pre. Pero no kugihan kay ni Gab nindan ni sag. Punay miligot sa pa diha sa una kanang dami tubo diha nga. Maglok-lok ni sag silis ni Mituel. Bili ba daw kay Juna bana sa ako ang manghod. Di ay. Diya sa si Benji Sanchez Gabs kanang nindag isda da sa carbon paste. Taga punay sa diya? Dili ato ning alalay. Punay baligya ba? Punay baligya. Nagpunay sa baligya diya. Magpunay sa glok-glok ug si Mituel kay ingon lagi siya. Kay dayon nang human ganda human na lang kumpra sa isda ba. Pagbaligya nila kay kapoy man ha. Maghaplas di siya seed Mituel. Si Benji Sanchez diya sa carbon paste vendor. Biliban ako. Nya sa kuan sa si Greg Daburada, Destapol Talisay sa Yo Taxi. Okay, mga driver ako yung mga suki mga driver nga tigabitan ani. Oy daghang salamat ha mga igsoon sa pagsalig nila sa atong bantugang haplas epektibo na matud-an tanan ang haplas seed element 12. Thank you, salamat kay inyo tanan og sa atong mga igsoon salamat kay ninyo. Bam! Thank you! Salamat kayo! I love pinausap sa ato ang mga tigpaminaw o mga mga candor vendor di hadapit sa bariling ang naminaw na to. Ayaw ka mo kalimot ha? O yung man sabi hadapit sa may pitalo ang ato ang mga sukid mga candle vendor kay maminaw sa din nato Elevenary sa Santo Niño. Ayaw mo kalimot ha sa dili mo adto bisan tinuod init kay ninyong trabaho sa imong sugat mo sa mga managkutay. Sa yung buntag mga ligog kita ha? Said Celebrity Kojic Beauty Soap. Doon na kinisangkap ng guluta tayo papaya extract para magpabilin ka mo. Hamis younger looking cutis artista for cutis porcelana. Ingon man ang ato ang mga naong pananglitan na ni mura magdunay black hits, mura magdunay white hits, doon na ba kay up-up, doon na ba kay itom-itom, daon niya mo ko skin problem. Diretso ta, said Celebrity Kojic Beauty Soap, nalipin na diha sa atong mga shop diha, Sir Sammy Lauron o Merna Lauron sa Summersville sa Valladolid Karkaro atong mga staff ni hatanan pahinom dumi sila aron sa ingon hamis pirmi atong contest no ang ingon mo sab kanimo dia Jimmy Moneba og ligaya mo ni ba diha sa Duterte sa Suba Danao City. Celebrity Kojic Beauty Soap tara naman sa botika ha. Thank you Ate Pres. Okay, ang Sidro na ito karong adlaw. Sidro Ate Pres. Ang problema ni Sidro Ate Pres ay ang amigo ba kadang naay ka video call niya nakauyab sila Ate Pres sa iyang amigo katong babae karon dasmag man ang amigo taon pagka dasmag siya ang amigo nabungi siya si Sidro mga gipakita siyang amigo nga ikaw adto bay ikay pa ilag koko pag adto niya dito sus ang babae kay di sa ingon nga bot murag nanaway man tani pero dili ni panaway ha istorya gidi ang si Tulio nabungi ang babae sa di ay pagkita niya libat sa Ate Pres di ay libatan. Nya. Pero sila doon adunay mga diferensya. Pero ang nakadiferensya si Sidro may nagpailang nga si Coco. Di ay. Mauna nga di na gyud mobiya niyang babae. Nang babae ra ba taon? Ang problema. Mao na ang problema niya saon nako kaning babae nga wa man taon di man ako may original taon sultian ba kanin nako nga ang iyang uyab nga si Tulio na ospital nabungi saon niya Ate Pres. Bam, say kasulti naman na bam. Be. Iyan ang isultias tinuod ng babay pero hindi lumutuo nga dili siya mo tinuod. Di lagi. Arita diri ha. Ang kaalam ni Solomon chapter 1 verse 11. Ang labing tinago nga mga butang nga imong isulti adunay sangputanan. Ug ang pagpamakak maglaglag sa imong kalag. Okay. So doon na isang putanan karon kay namakak man sila siya nga aksidente namakak sa nga dili nga ikaw mo pagpaila dito. Ikaw sad ni ko tuos ka apil sa pagpamakak sa diyang nisulti ni noon kas tinuod dili man mo tuo si babae nga mato pa nimo may diferensya sa sayang mata.
Unang gingon dire, ang labing tinago nga mga butang nga imong isulti, ilang ito kitago primero. Adunay isang putanan ug ang pagpamakak maglaglag sa imong kalag. Okay. Ang maayo aning buhaton Goliath. Dili man natin yung pag-unsa Goliath, no? Okay. Kanabi to na yung maminyo na itong mga igsoon ng mga blind Goliath. Oo. Na mas lang difference. Bata mo discriminate. Oo, dili lang ako pasabot pa, patiwasan sa ko. Sige. Kana nga itong mga igsoon dito nga mga blind niya mag-agak, ang usa mag-agak niya kay mura man siya makakita og naay buwan gamay, so pwede siya mo agak sa iyang partner nga totally blind. Mga gwapo ba kasi sila mga anak Goliath? Gwapo bitaw. Oo. Sino bitaw? Muna nga, ikaw, Sidro, kasi nga niya, Sidro? Sidro. Oo. Ayaw na lang, mauna, kanang na ang, kasi nga na niyong, paunda yan ni nila, nakinaan naman na, ang importante, ang akong pungunta na, ingon ana yang dagway. Siya mo sagot. O niya, wag ka makauyo na imong ginikanan, apan imong ginikanan, ibaw ka nga, dili ko di ko tinuod to, mauyaban ng bayhana. Karon kinaan naman na sa inyo, nipuyo naman na sa inyo, muna yung hitsura. Ang akong pangutana, ang iyang kinaiya, unsa man? Bitaw. Kogihan ba siya? May tanabangon ba siya? Isip asawa? Isip kalibin? Kaya maabot ang adawgan ay mass wedding, pwede mo magpakasal kay way bayad. Ang pangutanan ako sa iyang hitsura karon ang iyang kinaiya. Butan siguro ni. May bag kinaiya kay nga ko lang. Di sa ingon ko ano kanang kuan man kanang basta tagaliti mo butan man mga butan nun man yung mga babae liti po hinon pero biyag lang parehanig mga babae buhol mga kasi mga butan man na di kaya nga napoy mapili nga malita kaya nga ang Goliath panang litan mo man iyang gihimo rong gihimo ko rong asawa nga punta na lagi ang iyang kinaiya kay panang litan gingon ana yang itsura diferensya yung mata yung to pa ni mo so wangon. Uy, utakibong ang mga anak ko niya mga mistisog mistisa manong akong gingon karon na ana man na ang iyang kinaiya unsa man matuon ba ikabilin bagpayag. Iya, ang problema ba, kaya di na niya uyab. Mao gani. Uyab na siya ang amigo. Ang iya sultihan balang niya iyang kanang babae. Gisultihan. Wa pa niya masultihi. Murang na sa last page ganyan murang nasa last page yung sultihan pero di tuwa mo tuo tanawa ko murang nasultihan na niya. Wala, ningon siya nga kuanday dili ako kuanday ko kon. Kuan wala masultihan dili ako problema na. Dili ako ikuko day, kargador ko dinhi. Kargador ko ni si siya karon di man mo tuong babae nga ako, andi gukod siya babae ni kuyog sa ilaha. May problema. Nakaingon ang babae nga siya kuko kay siya biduol niya blusag t-shirt isulob. Siya di ana siya nga tingali nagto ang babae nga ay nagpakon ko ang lagi atik ba tungod sa diferensya. Ate niya naman sa Goliath, ang ako nga gisultihan na lang nako. Gisultihan naman ang ako nga gisultihan na lang nako siya nga sa tinuod nga dili ako ang tinuod nga kuko nga iyang uyab. Gisultihan mo to lagi. Nya pandi ko mo to. Lagi. Muningon ko karon nga nasultihan naman nimo nya di gud mo to. Ang akong problema, ang akong putana diharon og palitan og paundayunan nimo. Unsa may ako ba sa akong kuan di ko paundayon. Ay ano paundayunan man ako nga. Ayo pandayon. Paundayunan mo tanon. Binuang wa gali mo ka istorya wa gali ka explicar niya wa ka kuan. Ang iya lang yung kuan. Sa ituyo nimo paundayunan nimo siya nga inana. Ang babae nga dili siya mao ang iyang ako lagi ana karong gipahimudsan lan. Wa mga di manggali siya ganahan sibat mo gali siya. Dili siya ganahan. Di good. No, plitihin na sa kang barko daw papuli. Kana. Basta. Diba, asa man tong laki nga mo iyang kuan. Sa bungi lagi pres. Yahay maron. Wa mo gawas. Wa mo pakita. Ang maayo ana sa dili pa nimo sa papaulion. Dad-adid to sa tinuod nga Dad-adid to kay pananglitan. Kay moingon kay pananglitan. Kay pananglitan. Ay. Dili man wala may diferensya ang laki. Nabungi raman to. Dad-adid to, ya tubang dito kay pananglitan moingon sa ikaw di mo tinuod nabungi na ka. Magdayon lang ta. Pero ay katong mga dunay diferensya, wa mi man kuan ni hanga. Nanaway mi ninyo. Wa man ito kaniya. Mao lagi. Nabungi ni siya tungod magdasmaw siya. Mao lagi ipakita dito tinuod. Katong daan nga kuan wa mi magkuan ninyo. Wa mi
discriminate ninyo. Wala may. Ang ako lang dire kay di man gyud mo maton nga anas inyo puyo karon diha Sidro ba nga diha? Sidro. Dada dito sa ospital nga ato dito imong amigo nga tinuod jud nga maoy yang uyab. Ipakita gyud at tinuod. Ipakita ini kakita nya ngayong ko. Ikaw dun ko ro aksidente di ay ka. O sige kita pananglitan og si pasyente sa ospital nga napakakukog di mo dayon. Problema na niya. Total ni salbar na kaniya primero kay ni ikaw ginisugat sa barko kapoy bil pagsugat init may kay pier. Apan ug di ko duol kay mahimo. Plitihan na papuliya dong. Nakay bakit hindi baligya para makaplite na unsa man. Wala. Kay ug ingon na ana kapoy na magdug sa tuwa tigi bati oy. No lagi. Dong aris bay kita may magdug. Salamat na kita dito naman dong. Doon ako ang paso, Dihan.